Kap yung adlaw sa imuha o welcome pag-usap sa Bunggo Radio Balay Bukidnon. Kap pwede ba may makapangayo o detalye may kabahin sa katong disgrasya kagahapon nga kinibang sakiran niya kung dito sa naglangkop kini siya sa kinibang mga baboy kap? Sir, una sa tanan, mayong hapon, no? Salamat sa panahon nga inyong gigahin. Aron usab ang gikan sa Barangay Council sa hatag usab kami og information nga angay pod mahibal-an sa dili lamang sa katawhan sa Barangay Patpat kung dili apil na sa banini ang kasikbit nga bahin. Kap, pwede makapangayo may detalye may kabahin ba kap? Sir, kabahin atong ingon nila nga na ligid nga sakinan nga gikargahan sa baboy kagahapon. Base sa gipaabot sa barangay office kagahapon, kapin kung kulang mga alas 6 sa buntag, adunay usa ka baboy nga mopadulong sa usa ka pigiri din mo'y gabalhinan. No, so sa wala pa ni kini nakaabot dito, aduna goy portion sa ako ang dalan, gadin usa kini ka subida. Pag abot sa mga truck sa usa ka subidahon, adunay usa ka truck nga nakaparking. So gitanaw sa driver nga sa moong kargahan sa mga baboy, tan-aw niya nga makaya niya iya kining giagian agi sa kilid adtong naka-standby nga wing van. So wala siya nakasubida, hinungdan naka-atras kini din ang ligid sa pikas nga bahin maoy na padulong dito sa lawom nga parte sa kanal. Sa pagkakaroon kap kay usa dito in mga naitabo kay sa video mo ganikalat sa pagkakaroon gadto na sa social media kay kining mga baboy kay gipang dira kami sa mga pipilag ka mga residente gani aduna patoy mga taga uban sa pud nga mga taga barangay nga nagkuha matod pa sa mga baboy. Pwede ba nimo mapasabot kap kung sinita ko adto? Regarding anang mga baboy sir, tinuod di man ginato malalis kay pinagi usab sa ato ang mga kaigsuonan nga din halusa mga vlogger na ang tao karon. So makita ginato dito sa video nga ang mga pipila ka katawhan nagibira. Pero ang tinud ana sir ang sinugdanan sa permiro pa lang pagkaligid sa truck wala pa mga tao nga nanghilabot sa baboy. So pila ka oras ang paghinulatay sa mga tao sa maong sitwasyon pagka bakod karon sa truck nga gikargahan sa baboy gibakod man kini gamit ang backhoe aya pa ni lusob ang tao pagkabakod sa truck nga diin adunay gikargahan sa mga baboy diin matud pa sa ato ang pagsukit-sukit sa usab sa ato ang mga katawhan nga diin gikan gyud mismo didto ingon sila nga aduna manggoy niingon ni Sinyas nga pwede na kuhaon hinungdan nga ang mga katawhan sa Barangay Patpat wala gid pagduha-duha nagikuha kutob sa makakabot no so mo ilang gibasihan gyud is tungod daw sa istorya nga pwede na kuhaon. Sige sa lituod, pwede ba ito mapalang kung sige sa lituod ang nagpagawas sa studya nga pwede na tukwaon ang katungmong mga baboy? Base usab sa ako ang pagsukit-sukit dili man pud gyud ma-determine kung asa gikan no kay gani pa gagawas man pud karon sa mga social media nga gani naay niingon nga gikuha namo ni tungod kay naay sinyas nga pwede na kuhaon pero kung ato ging sukit-sukiton ato ging ipalawom ang investigasyon wala pud gyud gatunga kung kinsa ang nakaingon nga pwede na kuhaon hinuon sa laing bahin kining mga ang nakakuha gid sa bahay mo ako mo dako gid ako ang pagtuo nga dili lamang taga Barangay Patpat ang nakakuha sa maong baboy tungod kay sa ato ang mga kaigsuonan while ang mga tao didto nato sa mong area nagi-vlog na nga kini nagi-vlog na regarding sa pangitabo pagkaligid sa maong truck nga diin gikargan sa mga baboy hinungdan nga ang mga tao nangadto didto maskin patong kasikbit sa mga Barangay Patpat so hinungdan ako siguro nako nga dili gyud lang gyud taga Barangay Patpat ang nakakuha sigurado nga aduna gyud taga gawas nga mga lugar nga nakakuha pod sa mga baboy. Ang kato nga mga baboy matugpakap kay naato sa 200 ka buok no. Dahil na sa pagkakaroon bakap katubang kay sa pagkaroon manggod kay gipanawagan usab sa Balay City Police Station pud kung kinsa katuma nagkita og kilipang katunako og mga baboy nga iuli kadto siya kay giplagyan kadto siya ngadto sa kilipang farm tres dili sa pagkakaroon pila ka baboy ang nauli na rekap. Sa pagkakaroon sir sa base sa gipadangat sa farm Chris kanato ang karga sa maong truck is niabot og more or less 200 ka head sa baboy so gikan karon so karon nga oras aduna lamang base sa ako ang nakuha nga information is aduna palay more or less 38 ka heads ang nabalik pa
sa farm Chris, no? So 38 pa gyud ang ako ang nahibalan karon bag-uhay pa lang gyud. So kabahin usab sa giingon nimo sir nga ang ato ang PNP nagpahibalo tinuod na kagabi ang ato ang PNP malay-balay naglibot gid dinhi sa barangay Patpat, pero ang barangay sayo pa lang more or less naas mga alas 3 kapin kung kulang sa hapon nga naglibot usab gamit ako ang mismong PTB sa barangay nga diin ang barangay mismo nagpahigayon pod og pagpahibalo sa mga katawhan libot dinhi sa ako ang barangay nga kung kinsa tong nakakuha sa maong baboy voluntaryo pod nila ibalik mismo dinhi sa barangay tungod kay voluntaryo man po na nila gikuha gikan sa maong lugar nga din asa nila nakuha. So far sa pagkakaroon ka napakay data kung nga pila ka baboy pa ang mga nangawala kay syempre naman po di mapuntanan baboy nga ipangkuha gid ba sa kanan. Base sa pod sa ako ang estimate kay ang nawala is ingon Manila naa sa mga more or less 132. So kung naalay nakabalik nga 37 so naa more or less 90 pagyud ka more or less 90 pagyud ang wala nakabalik nga diin mo igi paningkamutan pa karon sige pa og pangampanya maskin dili lang kay ang farm Chris kung dili mismo kami sa barangay councils barangay Patpat nagpadayon pagyud kami karon naghangyo sa katawhan kung kinsa tong wala pa nakauli hangtod karon mga orasa. Tuloy ka po sa nahitabo sa driver sa katong nag-drive sa mong sakyanan. Base pod sa ako ang nakuan mismo do namang gid koy kuan pod BDR member ako ang chairman sa BDR niadto man sa ing area so okay ra man po daw. Sa pagkakaroon kap imuhang panawagan ngadto na sa mga katawan dili lamang po diri sa bagay Patpat kay daghan man pud og mga request pagkakaroon dili lamang mga taga bagay Patpat na nagkuha sa katong mga baboy. Panawagan nimo kap alang sa mga nakadungog sa pagkakaroon nga isa katong nakuha sa mga baboy nga iuli na kada sila. Kami sa barangay councils barangay Patpat no amo ging ipaabot ang pagpahibalo or panawagan hangyo no sa kinasing-kasing nga kung kinsa katong wala pa nakabalik sa baboy nga diin amo at gipanawagan hangyo sa farm Chris nga ibalik tungod kay ilang gingon nga dili tinuod nga ipanghatag ang maong baboy base pod sa farm Chris. So kami sa barangay council no sa tinuod lang nagkaproblema gyud sad niani busa wa milaing ikatabang gyud sa farm Chris sa tuang PNP kung dili ang pagpaabot gyud sa katawhan kung kinsa katong wala pa nakabalik ato kanang ibalik kay sige kaingon pa dili man tinuod nga ila kanang gipanghatag. Alright kap maayong hapon diya sa imo. Maayong hapon, Sir.